Patus kuan ha. Nas git siya, dapit. Rin kang ila kuan. Ito, liver na silang duha. Tatay rin kang Mercedesa o kang kuan. Ati Analisa Tuspikas. Lan, saan naman ni? Guba ni. Ikaw magamping mo. Bata pa mo, manuri na mo, karon dagko na mo, nuri gihapon mo. Tugod na po ko paninda guys, kay namang ko'y mangga. Sa nagipadaplin kay hindi ato ibutang nagmabutang ako ang alamang. Nunod ang sibuyas. Diyan na guys, hapit na naluto. Guys, nunod na ito ni pork. Ready to deliver na niya guys. Sweet and spicy nga bagoong alamang with pork. Pintura sila sa kuan lapida ni ihang lula og lulo. So ihang lula og lulo guys, giusara na siya sa kakuan ba, lapida. So gabit-bit na siya og pintura gibutang sa dito. Maklay mi guys sa dong mi og kuan, padung sila. Mide. So gabit-bit na si og kuan kanang pintura kay among yali kun pinturahan ag lapida. So mani amuhang sa gilid sa lapida. Nagauban man iyang lulo ug lula. So di man jud nila makalimtan ang ilang lulo ug lula bisan og kuan kanang bitawng di sila kanang wa sila magdako silang lula ba. Murag pila ka years sila nag-uban silang lola pero love ila lola. So mo ni among munisipyo guys ha. Mo ni munisipyo sa Uslob nga nice kaayo. Dako kay sa katanan. Nga mga atbang diri sa simbahan. Kay dance pero imong decision gyapon na. Uy my god. Kusog tong padalagan ganina so patay gito sila ba? Magsalpok to silang duha. Gas na pa jud padulong nga sa kuan, naipit siya. Mamaya kadto kan kasada kay ang mga tao wala magamping. Manay dito sa amping mo kay mga ay kuan makay kalibangon. Hala, ginagmadalag payong, wala di magdala. Ay, si Kinit, nak.
May tatay nila wa mas kasil kita na siyang tatay. Mga basura nga. So pinangga kay na ilahang lolo ug lola. Kay siya ra may nakaabot na ng ihang lolo. Si Cristel kay wala nakaabot siyang lolo. Si lola ra niya. So, Si ihang Lola si nanay kunching. kunsing sa una palitan jud mig pinaypay niya matulog pa mi ato at dan mi niya sa kwarto og tagduha mig pinaypay ni ate. Nakita pa to nag. Pagdadi taguan. Mapilit makay. Dito makatali sa anak kay wakay pang sapak. Tayo kaya putol para butang. Mai, kuwan sagod ng mga bonbon ma, ipahapnig diri. Gawas diri. Sinintuhan na nga diri. Nahuman na dari mambis kwarto. Suga ba na si design? Ha? Hala. Hello guys. Nice guys na guys. Lain-lain siya og color. Nay. Kuan siya na ba? Diyan mo na lang siyang ipakabit sa katong technician lag tigkabit lagi na ni nag kuan sa mga suga. Kuan wa pa ni mahuman og pintura dai guys kay giyon na sa og tiles. Oh di ba nice guys. Salamat kay Ma'am B. Oh shout out dihan ni Guaps Bitani ganahan ko no siya kay kuan kanang mo ni si uso karon mga suga. Ya, napay suga dahil sa kusina guys ya. Ya, tawad na po diha ang Exus. So, kung ano lang dyan ani ka nang magpapintura nini. Nice kayo guys. Oh, na kaning box ana guys. Order pas ni Kula na sa TikTok. Kuan ka nang naanay lights ko ng mga box. Kanang box ya ana. Diya, ako din nangutan na, asa din na-order ni sa, kung ano na, sa Shopee. Shopee rin siya na-order ni Nicole. Diba, nice. So, the remote na siya. Overtime ko dari og himo og lunok. Lamdag na kay kuha naman guys na anay ko andari suga. So diya na hangbi ko guys na sa kakawa kay ora ko bay-ubay jud ag order. Di ba? Dili kay nas na guys kay sticky kay ni siya guys. Na may uban nga magbiko nga dili kay sa sticky ba kay parang sa gulan siguro nila og dili pilit kani hang pure jud siya na. So samot na sa kuan jud siya guys pa mabugnaw na. Sticky na jud kay ni siya sa tanan. So, daghalagi nang utanag kung saan ko nahan ipagbiko. Biko good, biko ko na guna nimo. So, dali ra kayo biko. Lisod naman magkaraw. O, shout out diha ni Guaps Bitani, diya sa Germany, diya. Ug si Mambi, kay taon ko no siya. Sa una natin ipagpadasa. Michigan, ani nga. Madyo man. Diba? O, shout out diya sa mga mahilig og biko. Lami ka na siya guys. So, guys, butang na sa tab. Sorry din sa i-deliver. Salamat tayo kado sa mga ni-order. Diyan na pa ko'y putusonon. Nautan ko kuan di ay guys. Tab. Guys, ako po hatod po daning uban kay ladyo man eh. So na ako'y kwintas-kwintas guys kay pang electric pan na. Hangatin ko. Electric pan ra ko. Hi ta. Ko ba na ta?
Order ba kata? Oh, duha ka ko ante. Asa man yung doon nga duha man mo ha? Ha? Asa ni mo doon? Dili naman. Ibilin na to guys. Nagdaag ko dari guys ka. Suot ko dari sa libunan. Kay ga-shortcut ko. Na may shortcutan dari guys ya. Tawa. Sakas babaw. Sakas babaw. Dari ko nag-agi kay naikuan na to na iro. Tuwas babaw sa kasada ilang bahay gito babaw guys. Kuya wa diri ihas. Ay gagamba ning kuwas ko daning tipan ni pistil kay ko hangatin ba. So buhay ta guys duha ka tabya ang ipalit. So, layo lagi pud. Angat pa ka diri sa babaw. Wa ko mga rasada kay murag ladu man og atus kasada agi. Hindi ko nag-agis kalibunan. Ja, yung mga baser diha may mog kuan. Upcam guys. Maninda ko. Di man kanunay ko mag-upload sige sa Facebook. Pero ni kamot jud ko. Hindi sambag na niyo. Kasi guys, karsada na dari. Ano yung gisakaan na ito. Ubus. Hindi misa unang tigpangwag sambag. Gamay na lang sambag. Ay, naku na ito ah. View dari dia. Manganid. Guys, nga sadan ako dari uli. Okay, mahadlok ko na to sa kuan basig may has. Guys, kay kuha na po ni siya ka ng alamang ubi ko. Naluto ko kong alamang. Na oy. Bisig kayo maglabang-labang diri. Oy. Bali ako suki guys, butang kay ni siya niya. Proud kay ko niya kay yang mga anak nakahuman og eskwela. O bisag narbawar na sa dari niya. Ni kamot. Kamot siya. Maning kamot ta para sa atong kaugma. Nana na siya engineer. Na may Na maestra na pay nursing. So, grabe no. Proud kayo. Proud kayo nga kuan ba makapahumag eskwela. Nya bisag widow. Isang year din ang dugay na wala mo ba na? 21 years na. Nya ikaw na lang nagsikay-sikay para makapag-eskwela sila. Scholar man. Ah, kay scholar man. Ang kamo. Siya suki na ako ni sa sudaan. Palit sa biko guys. Higda de ko dari guys kay duha. Busy nag-ilistik ko kay namasa ang likod. Kaya abot ko sa mga nibinja. Ikuha na diya yung bayad, gigigas na. Nakita na makanimo, naggigas na niabot na. 500 na? Nanay, katata 200? Katata pod? Kung kuan to, dito to sa Kasabunita dapat. 300. Nanawa ko nung nanabag 200. Kuan kay puso mo guna na guys, karang gigigas na ba? Ang bayad. Jago bangi. Kuan po kanang gikas ra. Kiram po nang gikas guys kay mag-order mig mga unsa diha ma pasin sa pud namo ya. Pwede ra pud si Nicole ang magbayad sa kuryente kanang di na kamadto sa post office ba kanang online bayad ra na. Tubig pud pwede ra pud sa online ra pud ibayad nga na.
Ja okay na nang gisulod sa Gcash guys. Ja panaharuhay na rin guys kay luag na gamang kuan ba. Nanarapo mas kasi dari taman. Eh dari mo may naglatag gabi sa sala may naglatag. Ja kuan na lang jud ani guys is kanang pintura, ja pintura dani guys. Sa tuwid color mo sa may pagka kuan kanang light nga kuan murag yan color sang pangit ba yan na. Yan color sang pangit. Asa tong kuluran nak? Asa sala nak sa tungkuingan sa color? Dili sa sala? Ang color ba whisper? Wine whisper? Nasa katang murag wine whisper kanang mo pa nang pangitaan sa buwan guys. Ito tumagliti ni mamalit. Sini kol ka liber man na sila des mga dulurap yun. Mas listin. Jagoan ko nang nagluto sa jagban udto. Dito sa og isda og buwan. Gani man pud ka utan, so utan na pud siya. Gahida sa ko guys kay gihangat ko balik-balik ka pila ko balik kay buwan man nagban dito dari dapit guban dito dapit nya nandiya dapit sa briefing napa dito dapit sa kangkwa ay hatod pa na ni Papaidi duha na naman nandiya ang mga nasa usdob lungsod ang tini-order nga tulo di na kaya kay wala na doon kadutun sa ukiran taga ng giop ni Papaidi ba kay itira si Papaidi maghatid. Ja guys, tuyo na naman si Jang buwanan kayo makapalit og pintura, kami na lang may magpintura guys. Hindi naman na magpintura. Kaso lang ang katulong sa kusina, kuanan pa na, butangan pa na kanang panglak aning kuan ba cardiac clip butangan pa na siya. Alam mo dinugtungan sa cardiac clips kasi sila pagkaan sa iring sila sa may lihag kay kuan ko di kapoy ko ginaklay diya guys nana day suga lagi diya sa kuan gitaod na ang kuwang na mo day guys pintura na laman kami na lang may pintura pero diya kami magpintura guys ug pangmanaag tiles so man sila trabaho ron kay mga lagi na kanang balik sila ng Kalunis. Sabado pa day ronat? Sabado pa ron? Pwede na si Papa umuwi mo anak? Hindi anak kayo pa yung break na siguro? Sa oras na? 7. Oh, 12 pa ng break. Ano man yung gawas man na imong mga kantiday? Ito siya nag-dihigdan ito sa kumang kwarto guys ito dito siya guys mag-uli-uli dari kay nana ko na siya ihang kaugaying kwarto pwede siya makatug, pwede siya magtuon maglakra sa dito sa kwarto dito sa padungog sa mga saba Isaba mo ko diri guys, pero binaygira. isawa na rin may mga dakang taos gawas na murag nanda di namin magdungog kay ug rin yung sasud. Pero sa una nga usarami ka. Adto rami mahigda, adto rami magngaon, adto rami maglatag. Para problema na pud mi kay kuan nga nang di namin magkadug higda. Pwede ba magdug higda di sa usok kwarto na sa ito kwarto na mo gud. Mga bi. Ni, ningunon. Pero magdug ra ta ba.
Mor gyapon kay mo bangon gyapon ko kay mo atok sa inyong kwarto. Balik na po ni siya na ugma guys. Kay Balik mag-duty ko na. mo kay magtuon ko. Madi ko katuon diri og tarong. Ay man didto kay na ako libro. Hindi kay nga kami bagyo man. Dili balik mo jud ko dapat. Unyang ugma pa kay Domingo pa man ugma. Sabado man doon. Busy si kong dito guys. Luto pa diyo dito. Ha? Ma. Kusang day? Hila na po mo bas guys nga ano maglambing-lambing kuno ka nga nakuno ka. Ni. Lagi ka Wala day karapatan maglambing ang anak. O lagi kay wa pa lagi break nila alas 12. Pero na at least pang tiyang nakita dili bilat. Natoy kuan katong nay baser diya nga kuan ha katong gi black na sa Facebook kay katong niya to kuno magiti siya nga ano kuno ihatod pa kuno ka na. Okay, bawa na kuno ka. Adto siya pagbuot kay kuan Sino basin jud yung mama good. basin wala siya anak ba. Gilabay mo ito ka dire? Gipatay na ako. Kuan ka ng yanis ni sa bata guys ka ng malambing. Asan na teo nang itong? Sa may isod ana tay wala ba tay dessert nga mangga. So mara to guys, sila may nag-deliver kaniya sa Biko. Kanang sa una na sila mag kada Domingo Sabado maligya na sila sa Tapos Kasada. Si Inday bahala mo kada yabu-yabon ng ihang juice. Baligya ko gulawan sa una guys, mahal na araw. Wala Yeah. araw niya, ingaraw. Mamaligya ako niya si mama, mamaligya bali. So i-drop niya sa mga tindahan. Anong doon ka tama? Niya agahang ka ng papiltan guys kay among koy lak sa mani ka ng katul. Katul man Ayun to. na na. Oh. Matuyang hilak na skuan. Mubalik di ko nga to day paninda day. Wala nang daga namang namaligya arog mani. I-drop na ko sa mga tindahan ba. Sa una, wala. Ako itighatid guys og kanang mga tinda nga mga ni na tag 5-5. Balos ba? Pinutos pa. Pero karon di naman to pwedeng ngatuon day, pwede naman tamo palit og katong murag sudan nga ice candy. Try day ko. Di naman ko dahil nun ang mani. So magay mo din meron ng ice candy guys. Ug kuan kanang mangga o buko. Kay hapit nagpista dari maninda ko kulto sa Tanghulo. ang hulo. So maro to guys, kay relax ang daling kuan si Nicole dato ga busy og kuto pa niyo to. Thanks for watching guys. Shout out niya inyong tanan. I love you all.